Hello guys, mga mayong gabi sa inyo ha, mga kabayers, mga suki. Naglingaw-lingaw mi karon kay naka-igo po daw akong bayaw yahang transaksyon at generator, tracer, ginam-inom mi, subag gamay, inom gamay. Bugubog na na yung sayaw na mo nila nga nagbinayot mi. Lingaw-lingaw ra na sa amuang kinabuhi. A few moments later. Cha-cha slide, y'all. I want everybody to come up on the stage, because we're gonna do this. Let's do it.